ang mga pasumbingay nga gisulti ni Kristo dinhi sa atong mga ebanghelyo nga gibasa, pulos ni siya pag describe iyang gihulagway ang kahimtang sa mga tao sa wala pa siya moabot hangtod nga miabot na siya. Unang naigibutang diri nga gipang salikway kuno tong iyang gipang imbitar aw katong iyang gisugo niya ang uban gani gipang dakop o gipang patay. Mao to sila ang mga propeta nga nag-una kaniya. Niya sa kasuko sa Ginoo matud pa ni Kristo nagpadala sila siya nga sundao, gipamatay sila o gipangsunog ang ilang syudad. Mausad ni sila ang mga anghel na mipatay katong agent sa kamatayon nga nipatay sa daghan kayong mga kaaway o misunog sa Sodoma o sa Gomora. Mga kuan ni sila descriptions. Unya niingon dayon siya diri og miadto sila sa lain-laing dapit og ilang giimbitar ang tanan nga ilang makit-an. Mao na ni ang nag-describe nato. Dili naman ta mga gitawag og mga pinili nga katawhan nga mao ang mga Israelita apan apil na taron sa imbitasyon. Ya pag-abot na gyud panahon nga nasud na sila tanan didto, ato pa tuo na Ginoo, simba na, pero naa gihapoy wa magsulob sa bisti sa kasal. Gilabay gyapos gawas. Unsa maning kuan ani? Sabot ani nga dili ra kutob sa pagsanong sa imbitasyon sa Ginoo ang gusto niya, kung dili ipahaom gyud nato sa iyang kinabuhi nga papuy-an didto sa langit ang atong kinabuhi. Ug dili gani bisan pag niya natasod sa kumbira gapuson ra gyapon ta og iiksa sa gawas. Kining maong kamatuoran nagpaila ni nga unsa man lisod o sayon sundon ang pagdapit sa Ginoo. Sa mas niyang paminaw. Hindi ka no. Lingi ako no imong kauban diya. Pangutan ay na og dapiton kas Ginoo mo kuanday ka mo duol dayon ka. Gina, mo duol ka, dapiton kas Ginoo. Ang pagdapit sa Ginoo makaingon tang lisod sa doy kay murag mag-istrikto kay tanan niya. Pwede sa natog ingnon nga ang pagdapit sa Ginoo sayon. Kaya nga naman, giandam naman sa tanan. Wa naman tayo buhaton. Giandam na. Ang ato ang pagsanong. Kanang pag-say yes to God. Mao na'y kinabuhi sa mga santos. Sige lang sila yes. Nya, kinsa na may mo limpyo nila. Kinsa may mo sulob nila sa bisti sa kasal. Ang Ginoo mismo. Mao nang naas atong unang pagbasa niingon ang Ginoo, akong ipakita sa inyong mga kaaway nga ilisan na nako inyong kasing-kasing. Ako paginang buuan og limpyo nga tubig. Siya mo imuhimo ana. Pero ang ato lang i-surrender ang atong kaugalingon. Muratag ka ng bata ba? Matud pa ni Kristo, kinahanglan mahimo gyud mong gamayng bata. Tanawa ng bata, kisa mo na mo limpyo anang bata kanang gamay, kisa may muligo ana. Siya di ay. Huwag mo nang pasagdan nga siya ay maligo, na musamot na kaimat ang naong ana. Magduwa ram na slapok. Pero ang inahan na mo ligo, ang amahan, malimpyo na na. Ang iya lang, magpaligo lang siya.
Pero magsigig dagan, dili gyud mo dool, di gyud siya maligo. So sayon kaayo ang pagsunod sa Ginoo kay iyang himuon ta nga liwat niya sa paagi nga siya rasad maoy mohimo. Ang ato lang, surrender lang. Nang litan, ikaw asawa, lisod ba ang pagsunod sa sugo sa Ginoo nga nag-ingon higugmaa ang imong bana ug pasaylua siya kapituan kapito? Lisod na o sayon? Di man mong tubag. Lisod, sayon. Depende na ninyo. Kamusang mga bana. Kung moingon sad ang Ginoo nga higugmaa ang inyong asawa sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa panangusa, sa sakit o sa maing panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag ka ninyo. Unsa mo na? Lisod na o sayon? O tumanon lang ginasbana og sa asawa, porting sayo na. Ay magsige man niya ingon ang asawa sagod nga, nya magantos ko ana, nagtuod ay kag magantos ka, nga ang imong kasing-kasing ilisan mo na sa Ginoo. Imbis nga magantos ka, ganahan naman kayo ka sa mga tamparos, mga patid sa imong bana, kay ilisan man ang imong kasing-kasing. Ikaw karon kay ang imong kasing-kasing, imo pa man na, karaan pa man na, mao na nga magantos gyud ka kay musupak na ana, pero og moingon na ka andam na ko Lord nga magpakamatay, kuhaon na sa Ginoo. Lisan din nagbag-ong kasing-kasing. Di sayon kayo. Ang ato lang is total surrender. Maobitanan moingon ta sa nang uban natong tubag salmo na magitay kanta ana, here I am Lord, I come to do your will. Diba? Mianhi ako Ginoo aron pagtuman sa imong kabubuton. Amo na itong gianhi dinhi. Dili kay ni ataron din his misa, manimba tas misa, aron magsigig diktar sa Ginoo unsay gusto natong mahitabo sa tong kinabuhi. Di na mao. Ang Ginoo mao'y mo diktar nato unsay atong angay nga buhaton. Bitan na dinhi, sige tagbaligyag slat. Sama na, imbitasyon. Na kay kwarta. Giimbitar ka sa Ginoo, saman, mupalit o dili. O kamo, namuroy kwarta. Niya, pangutanon mo sa Ginoo, palit kag slat o dili. Unsa may nyo ito ba? Matod pa diri, naiuban ng paranis akong paranis akong tindahan, ipuhunan ko ni, para nin ako ipalit og balay, ipalit din ako bag-ong mga hayop, mga baka. Imo sa nang desisyon. Imo na. Pero, kinsa may mas hayahay o niya, kadtong mupalit sa imbitasyon sa Ginoo. Nga naman, ang imong gipalit, ticket sa kumbira, ticket or kanang passes para sa kalipay nga way katapusan. Munang dako kay ni nga challenge karon sa kalibutan. Unsao nato pag market ang langit. Okay, lingian na imong tupad. Yung na saman gusto kang mamaligyag langit. Sige na. Tingnan. Kaya karon suway ra gog anha na mga mall, kana mga mall ba? Di ba inigdayon imong sud sa entrada pa lang. Nanadihay na nagdag mga ang brochure. Siging baligya ana mga nindot kay tan-awon nga mga condominiums, mga units ba.
Dahil ingon, sir, palit sir, bag-uning kuan, construct, nindot kayo sir. Ana, brato rag down payment. Nako ay di, man kong palit kay pari, man ko, uy, daghang impari na malit. No? Na, may kayo musakay o istorya ba? Riyato ko nung usa ka obispo nga, naagi siya aning Red Street ba? Kanamang daghan kayo magtinda sa ilang kaugalingon nga lugar. Yan, katom sang obispo, mo diba kato joke yang istorya. Di nisuway siya, pahunong siyang driver. Dong, hunongin ko na sila dong. Pag hunong, pundok dayo sakyanan. Sir, ay bago sir. Bago. Ingon siya, mo kita na ko, obispo ko isa, na-discount bishop, na-discount. Wag ko nilusot. Way lusot. Kana bang porsigido kay sila nga mo baligya. Porsigido. Nga naman, kay doon na sila gitanaw nga naay benepisyo nga makuha. Doon na pa kayo makabintaha sa benepisyo sa langit. No? Murag, og mangita tag pinakanindot nga lugar, wa na'y maintenance, wa na kay bayronon, ang langit, ang kalipay nga langit nun, pero mamaligya ta. Kung sao man na ito pagpamaligya, ato silang tagaan og sampol sa atong kinabuhi. Kanang mga nagkuan diha, kanang namaligya ang mga units o uban pa, ila sa nang isulob-sulob ang mga image dire sa kuan. Nindot sa kay sila tan-awon ba? Di sa na sila mga uyamot kay gnaw. Smile pa imo. Sus, nindot tag smile inig istorya ba? Siya, ora juga murag mo kaila. Kana be, suway ko no ngadto ron iniguli ninyo sa inyo. Baligyae ko no ng inyo mga silingan diyan sige lang og standby. Baligyae ko no langit. Sa may unang buhaton, smile. Gisugo taros Ginoo, adtua sila, imbitara. Ana. Smile mo dito. Labi na ng mga marites kay istanan. Sige gilibak nimo, smile. Ngadto tag langit ug maha. Ana. Saman. Sugod na mo pamaligya karon. Og dili gani madag baligya ang pagsimba, baligya lang palit og slot. Indirect man na. Indirect nga mura kag ni-appeal sa misa. Pero testingi ko no. Pero ang pinaka nindot nga pamaagi maogyod ang pag-alagad kanila. Si Kristo gidaan niya ang langit nganhis kalibutan pinaagis pag-alagad niya nato. Sa dihang nisugod na siyag pangalagad sa mga masakiton, sa mga linupigan, sa mga kabos, sa mga sinalikway, iyan atong gipang alagaran ni sugo dayon pagsidlak ang iyang presensya. Mautong daghan na kain tao magsigig dool niya. Nya ang sunod niyang gibuhat nganong ang langit na baligya gid niya. Nya purti na rong daghana sa nisunod. Wa gyud mohunong siging kahalin kay iyang gi pakamatyan ang iyang produkto. Ang produkto niya nga gugma, pasaylo, kaluoy, kalinaw, iyang pakamatyan. Una, kung ato ning buhaton, ang pag-alagad o ang pagpakamatay sa atong isig katao, labi nas mga nanginahanglan, dali kay mahalin atong produkto nga langit. Muna si San Vicente Ferrer, dako na kay nighalin. Si San Roque, bago patang nagpista, ambot pila kakabok na nga hubog atong mga pistahan ni Agiron. Dako na kay naghalin. Si San Roque, si San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz. Nganuan, ilag yung agi sa pag-alagad, pag-antos o pagpakamatay tungod og alang sa ilang produkto. Wa sila
mahadlok, magantos. Kana bitang mga tao nga mulampos sa ilang mga negosyo, kung pangutan-o na nimo mga tawhana unsay nakapalampos ilang negosyo, ilag yung antusan og maayo. Hapit way mga tulog, antos gyud, hangtod gyud nga ni lambo ang maong negosyo. Pero kana ganing magnegosyo nga on and off, ang itawag nila sira-sira store, imbis sari-sari store, sira-sira store, o mag-anam ginagkaaw. Antosag bayo. Ingkaway halin pa rin, sige lang yung paninda, bahala gaway mo palit. Antosag yun. Dugay ana, mahalinan yun ka. Hangtod, mag-anam ginasiyag ka sikat. Ngunang importante kaayo di ay ang strategy na Diyos nun. Una, kana yung pag-alagad sa atong isig katao. So kamo mga ginikanan, kung gusto mong mamaligyag langit sa inyong mga anak, imbitaro ninyo, alagari sila, antusa sila, o pagpakamatay para kanila. Muabot yung panahon nga mahalinan gyud ka, na agyo'y pipila o di mantanan, daghan gyud sa imong pamilya ang musunod sa imong gibuhat. Basta imo na siyang buhaton. Ayaw pagyaw-yaw, ayaw pagsigkasuko, sige lag-alagad. Kada dagko gikaghalin na. Ako sad dinhi, gamay ra man taghalin gahapon, murag 62 ra may atong halin gahapon ka slots. Pero nana tay total karon na 2,371 ka slots nga nahalin. Pakpakan gyapon na to. Napay 52,629 nga sige pa natong ibaligya. Antusan sa ninakog sige ibaligya gyud. Antod mga matay amo to. Abutan ba kita sa kamatayon, mahalin ni tanan o di ba ni mahalin? Bradluloy na lang sa padayon na ning baligya dire. Pananglitag mamatay na ning main nga agent. Di ba? Araw halin ginitanan. Dapat may daghang kasunod na. Di ay. Maligya ang yapon na sila. Ang pasabot lang nako, kining pagtuo nga atong gihuptan, ipasa unta ni nato sa nagsunod nga generations, pinaagi sa atong good modeling, sa atong malipayon nga pagpangalagad, malipayon nga pagantos para niining maong langit nga atong gidamgo nga atong sudlan. Kay ang Ginoo way hunong imbitar tanang mga tao, giimbitar ta niya. Sayang kaayo ang maong opportunity. Nabitang tagaan ko ng ticket sa kasal, nga inigtan-aw nako ang venue adto sa Radisson Blu. Father na kay reserve duha ka seats didto. Nakunindot ang tangiad to sina kay Radisson Blu kanindot ana niya naama sa ko'y sunod nga misa na ko adi lang ko ni adtoon pero makanahon na beta kaadto na ta ko anida napay mo ingon ako pader na ay libre nga duhasad ka kaning kuan persons para sa kanang eat all you can sa buffet sa Marco Polo. Kamu tagaan tama na lipay mo lipay oy kinindot ana Marco Polo tag pila na ron dito ang per head ana pero mas nindot gyud ang i-offers Ginoo nga langit kadto gyud mo mas nindot wa na gito'y katapusan so madasig ta pagpamaligya niini pinaagi sa atong pulong ug atong buhat.